Hello guys, mayong hapon mga kapilingon. Nandito tayo sa Oroqueta City Plaza, no? Okay. Punta tayo sa street foods mga guys. Ayun guys. Nakikita niyo po guys. Mana, finish na. Ayan yung street food guys. Look. Ayan guys. Ang daming tao guys. Ayan guys. Ayun. Ayun. Ayan guys. Ayan guys. Bibili muna ako guys. Wait lang. Ate, balot ka niya ako ate. Tagsingko niya rin, no? Oh. Upat ka bukare. May video ko tiyak. Dayon. Tagpila ka eh? Dua lang. Duka. O puso. Upat ka puso, te. Then halang akong sausawan, te. Unsa ganin ni te? Ulo. Ay, ulo man na, no? Sila tanan natin. Duha ka ulo liog. Oo. Murag upat mo sa pun anak ware oh. 20, 60. Duha na ko. Isa lang 65 no? Ayun. Yung anghang, halang. Ketchup lang. Balik ko diri guys. So, 65 na natin no? Yung palit ko guys. Oh yeah, yeah. Yun guys. Ayun. Uli na ko. Pabayan. Salamat kayo. Ay guys. Tignan nyo guys, ang dami. Ang dami oh. Ayun oh. Yun, ang dami. Yun. Yung guys, sarap. Tignan mo. Yan. Kain muna ako guys. Dami. Hot bite. Kaya ko namin kayo na control ko diyan ano nagapit mo sa blog. Guys. Isaw. Ito yung isaw. Halap. Ay, ikaw naman tanong. Palibaran ka ba yung mag-load niya? Halap. Ay, mo control guys. Magduan ba na? Okay. Thank you for watching. Bye.